Kaloy. Good evening, Loy. Siya may akong maalagad. Di mo? Sabi, sir. Sige. BE. Siya may akong maalagad ni mo. Ano kay pangutana? Min makaser nga unsa to nga giunsa nato pagkahibaw nga sa Old Testament mao ni nga mga listahan sa mga libro. Mo ti akong question. Mo ti akong question kay samua, dati paloy ha. Samua manggod, walay question sa amua ang Old and New Testament tungod kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Manang nituo mi, uy nawa mas kaloy. Okay. Yun sa malagi. Manang nituo mi tungod kay gitudlo sa Iglesia Katolika. So bisa pag di na mabasa letra por letra tungod kay gitudlo sa Iglesia Katolika that the Old and New Testament are the written words of God, kay mabuto na ng Biblia, manang nituo mi. Yang problema sa inyo. Kaya di man mamutuo sa Iglesia Katolika. So ang question diha karon, kinsay namulong, kinsay nagtudlo ninyo that the Bible is the written word of God according sa nakasulat? Sir, sa time ni Jesus Christ, sa time ni Jesus Christ, di ba may list naman tadaan? Di ba may Greek translation naman kitadaan sa Hebrew text or sa Tanakh, sa Torah, using the atong giingon nga Greek Septuagint? Di ba naanatay translated Greek sa Hebrew text? And those Sige. Dili pa to officially canonized. Ngano man kay sa panahon ni Ginoong Jesucristo wala pay official canonical list of books ang mga Hudyo except atong present na ginagamit nila itong Septuagint version that composed of 46 books. Nahitabo lang nga na ay canonical declaration ang mga Hudyo mga around 90 AD sa panahon ni Ben Joseph Akiba. Katong tawag ng Jewish rabbi nga kalaban kaniya mga Kristiyanos. So mo ang punto. So karon ang question din na katong tawag anang Septuagint version kinsa namulong sa panahon sa Ginoong Jesucristo nga written word of God to. Kay gituuhan man puto ninyo, di ba? Gituuhan man to ninyo nga written words of God. Ang question nila kinsa namulong. Again ha, ayaw mi i-question sa mong pagtuo sa Old Testament ngano man kini tuo mi nga words of God tungod sa tudlo sa Iglesia Katolika. Ang punto kanang inyong pagtuo sa Old Testament. Naabay nagtudlo ninyo nga written word of God na ug asa mabasa na. Bali sir, ang imong gusto makuan nga kinsay namulong, ang bali good, ang gituhan good nako sa history sa time ni Jesus Christ, katong nga mga list is gigamit na gyud to sa panahon ni Jesus. Even si Jesus sa Matthew, Mark, Luke, John, mismo si Jesus ning quote ana nga mga scriptures, and those scriptures are found in the temple. Mo na gigamit sa templo, mo na gigamit sa wala man gyud ta kaingon nga wa man gyud di man gyud mabasa nga mo ni ang list nga dapat natutuhan. So sa early Christians mismo gani si San Pablo sa 2 Timothy 3:16 mingon siya nga that the scriptures are God breathed. So mo yung kaglistahan wala gyud tay listahan, pero sa history gigamit na gyud ang Old Testament nga kanang atong makita ron sa list as gigamit na gyud na earliest pa sa temple, sa kanang magbasa sila sa temple. Dili Loy, ang samo among God kanang simple quotation sa Ginoong Jesucristo dili na base pwede sa isa sa basihan. Pero dili gyud na siya nga maulang ang basihan nga written word of God na. Nga naman kay dili biya tanan mga scriptures gipangkot ni Kristo sagad sa gipangkot niya katurong tawag ining sulat ni Propeta Isaias o katong Pentateuch. The rest of that wala na. So kung quotation ang ato ang basihan, so daghan di ay mga dili inspired written words of God or written inspired book nga tawag ining wala na include sa pagquote sa tuang Ginoong Jesucristo. Number 2, sa panahon ng Ginoong Jesucristo, Septuagint ang existido. Nganong wala man mutuo sa 7 ka libro nga ang tawag ining Septuaginta na amang 7 ka libro. Nga kanang gitawag na mag-Deuterocanon. Kanang wala man munikot ana. Nganong wala man mituan nga sa panahon ni Kristo ilahang man ang gipanggamit. Mao bitaw nga gipangluto sila pag-abot 35 to 70 AD.
So ang question din na karon, kinsa mo na kung yung ba, walay question sa tawag in quotation, ang question din na kung kinsa ang authority nga nag-declare sa panahon ni Ginoong Jesucristo nga kanang maong mga kasulatan din na kay kanang manggong gingon manggod ni San Pablo nga sukad pa imong pagkabata mga existo doon ang mga libro sa ilaha nga panahon, pero sa panahon nila wala pa'y official or tawag anong officially declared canonical books. Kaya nahitabo lang nga na official declared around 90 AD. One ang punto din na. Ang question, kinsa nga tao ang nagtudlo sa inyo nga tuuhan ang Old Testament nga written word of God. Yes, nakuha na ko ang punto, sir. Ang nakuha na kong punto nimo nga kanang it took the council natoy mga council ana nga mangir to declare nga mao na ang mga lists of canonized nga mga canonized books of the Bible. Pero dililoy. At ato sa iset aside ng mga ang declaration sa council. Kay kabalo man jud ko nga di mo mutuan na. Ato na lang iset aside, wala na nailabot sa atong istorya ron. Kay kung ako mosulti mo anak, sigurado magyud ko nga di ka mutuo. Ang point din ni kanang inyong pagtuo. Ano si Kaloy? Good evening, sir. Okay, so ang point din ni Loy, kanang inyohang gitawag og pagtuo. Asa na gikuha? Kinsa ang inyohang kung sukan pa ba? Kinsa ang responsabling authority nga nagtudlo nga the Old Testament is the written word of God. So therefore atuan ning tawag ining tuuhan kay explicit gyud nga gitudlo sa Old Testament. Mo na ko pangutana asa dapit. Di ko ako kasabot, sir, asa dapit kung mismo si Jesus ning gamit na og mga New Testament authors ning gamit ning quote na nila. And mismo gigamit na sila sa temple in their temple reading. Kung unsay basihan, the history itself nga I think naalig duha or tulo ka books nga wa ma-quote sa Old Testament throughout the New Testament. Sa whole New Testament, halos tanang books na quote na Psalms, Proverbs, Isaiah, Jeremiah, tanan na klase. So that is the proof nga kadto nga mga books is kanang inspired by God to. So wing kag asa na history may magsulti nata, and even the New Testament is a storybook nga kadto nga mga books is gigamit gyud siya as inspired kay gigamit man sa atong mga apostoles. Di ang point ba kanang sa inyong pagtuo ba? Wala ko question dito sa tawag ang nagamit, ilang gigamit. Kaya mo man ilang pagtuog yun. Pero ang question din na, Manggudloy, ang question ako ba, ang question, kanang inyong pagtuo. Wala ko question sa pag-quote na sa Ginoong Jesucristo, pag-quote sa mga apostol, kaya naman sila pagtuo, anak nga mga libro, inspired na siya. O dito, upod mi anak. Ang lang term ba nga, that the Old Testament is the written word of God. One of tawag ining parts sa written word of God. Kana ba nga punto ba? Kaya nituo masad mo ana, ang mga Hudyo ang mituo sa New Testament nga written word of God. And at the same time, wala po declaration ang mga Hudyo nga ang Old Testament written word of God, even if ilang gipangkot sa templo. Ngayon, tag-inspired, yes. Mo na gisut ni San Pablo, pero ang question din lagi, kanang faith, kaya kanang inspired written word of God, kung saan pa man na, murag kanang secondary lang ba, kung i-compare na to sa atong pagtuo nga, that the Bible is the written word of God. Mas bugat ang may muntag that the Bible is the written word of God kaysa inspired word of God. Di ba? So ang point ako din asa na nagikan kanang gitawag og pagtuuhan ninyo. Kay kami nituo mi nga ang Old and New Testament written word of God tungod sa gitudlo sa Iglesia Katolika. Atong isit aside sa Iglesia Katolika diri ko sa inyong pagtuo. Kinsa nagtudlo inyo ana? Kay ang simple quotation di man to pwede may mong basis. Nga maulang nga basis, ha? Ang simple quotation di na Sir, mo lagi tong akong gi-quote. Apostolic man nga belief. Kami mituo sa 2 Timothy 3:16 that the scripture is God breathed. So apostolic belief man mituo man mis mga apostoles kung sa ilang gituohan. Moingon ka nga imong ang kunon nga si San Pablo Katoliko. Iset aside lang na nato nga si San Pablo Katoliko, then atong ilet nga si San Pablo is apostol nga ning tuo sa Old Testament, kami tuo sa mini Apostol Pablo sa iyang writing nga that the whole scripture is God breathed.
Sa 2 Timothy 3:16, hindi mo po naman dituhan, sir. Ano ba? Nagkasinabot na ta nga kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16 inspired. Di ba? All scriptures are inspired. Dili ko ba sa term ba nga written word of God? Mani point nako. Di ba nito nga ang the Bible is the word of God? Written, sir, unsa may kalainan sa written word of God o inspired word of God? Dako kalainan oy. Kay ang written word of God conclusive na, declarative na. Kana mga nasulat din na pulong ginas Ginoo na. Kung inspiration lang ang ato ang tatawag ining tan-aw, gigiyahan lang ko. Nga pwede kong tawag ina makasulat. Subay sa tawagan ako mga pangunahuna, gigiyahan ko sa Espiritu Santo. Ako atong pulong, di gito pulong sa Dios. Gigiyahan lang ko. Ang point din na kanang declaration ba nga that the Bible or the Old Testament are the written words of God. Mo na atong gipangita deron. Kaya di man mumutuo sa Iglesia Katolika, diri ko sa inyong tawag ining pagtuo kay para magkasinabot ta. Nya ko man tagikot manggod na ni kuan, subot pasabot. So amot pasabot ana, so nigawas na ka sa nakasulat eh. Nga naman kay dili naman tos nakasulat, dili pwede nga motuo tagbutang sumalas yung pagtuo kung dili nakasulat. So ang purely quotation di na pwede mamahimo kana lang ba siya kay even ang demonyo nag-quote pod. So ibot man pasabot ang demonyo kuan po na tawag ining purpose demonyo ng iyang gipangkot dili. So ang simple quotations is dili na magkapahimo nga mao gyud na ang basis nga word of God na. Written word of God na. So ang point ako din Hiloy kanang inyong pagtuo asa na nagikan apostolic time kinsa nagpasa ninyo ana. Mao man point nako kinsa nagpasa ninyo ana. Dili question eh. Dili question ang pagka-inspired written word of God sa Old Testament. Dili ko question ana. Kay pagtuon na namo kay gitudlo sa Iglesia Katolika bisan pag di mabasa letra por letra. Ang question kanang inyong pagtuo. Asa niyo gikan sa mua gidawat naman ang faith from the apostles. Nga kanang naagi oral teachings. Kay sa first 300 years wala pa man sila gibitbit nga libro. Ang kana sa inyo kinsa nagtudlo ninyo ana? Ako sir, murag nakuha na gets na ko nga sa Catholic is wana sa oral tradition passed through the generations. Wa man koy problema na sir kay as the oral tradition as how your oral tradition speaks maupod ang gisulti pod sa written which is kanang gisulat lagi ni San Pablo. Wa jud problema sir sa inyong oral tradition as long as it fits the written. Wa jud problema na sir karon nag-timing naman nga ang imong oral nga imong gisgutan nga oral from the apostles miigo pod sa written nga akong nagdawat karon gikan ni San Pablo gisuwat na ni San Pablo 2000 years ago. Still iya gihapon ang gisuwat para sa magbabasa karon nga sa modernong panahon. So kung gipasa na sa True Church sa Roman Catholic, ako nga nakabasa karon sa iyang sinulat nga atong ibutang na compile sa Catholic, happy ko na nga mo receive. Happy ko na nga mo receive. Loy. Dili nami ako ang tawag ining point loy ba? Kanang gingon nimo nga maopoy na sulat sa written, di na matawag nga tradisyon. Di ba? Mo dili na siya matawag nga oral tradition kung gisulat. Kung gisulat na written tradition na. Kay ang oral tradition mo man ang living tradition nga ilahang gibuhat. Mo bitaw kung tan-aw nimo ang balaang kasulatan dili detalyado ang iyahang tawag ining pagkasuti even sa pagpagawa sa salita from the slavery of Egypt. Dili detalyado. Mo bitaw pag mag-celebrate ang mga Hudyo, ilabi na kanang feast of Passover nila, naa sa lagi buhat kasi unang mamulong, anos apikason ang tinapay. Dili wala man na nakasulat sa Biblia. Wala man na nakasulat sa tawag ining kining Old Testament. So sigurado gyud kung disagree gyud ko atong gingon nimo nga kay maoy tawag ano nakasulat. Wala na yung tradisyon kung gisulat na. Ang Bible written tradition na siya. Kay gipasa-pasa man na nga tawag anang sinulat. Ang point na katong oral tradition nga wa ninyo tuuhi. Sige daw.
Sir, nakoy po sana sir, kanang oral tradition nga imong gihisgutan karon. Asa man na karon? Simbahan Katolika. Yang problema kadi magmutuo og gihapon. Bisa pa usan ako explain di mo mutuo. Asa man lagi? Di mo mutuo anay. Akong question sir, ang oral tradition nakasabot ba ka sa Judaism sir? Same ra pud sila sa Catholic nga naay written tradition and oral tradition. Ang oral tradition nila sir nasayod ba kag unsa to sir? Daghan oy. Labi na kira sa mga fiestas nila. Part na silang oral tradition sa fiestas nila. Unsay tawag sa ilang oral tradition, sir? Unsay tawag sa oral tradition? Sa Judaism. Sa Judaism? Oral tradition. Mga pamulong o mga buhat nila sa panahon sa ilang tawag ano pagtuo. Dili sir. Dili sir, na sila'y kanang gituuhan nila nga tanak og kadtong unsa na sir? Written man na. Tanak og written man na. Ang nasila'y oral tradition. Ang ilang oral tradition sir, ang ilang gitawag nila Talmud. So ang oral tradition na gyapon na tanan Talmud. No. Ang kanang Talmud mao na siya ang written interpretation. Mo nang ginasunod nila. Gamit nila ang midrash. No. Dili. Kanang gitawag og kining Talmud mao na ang ilahang gitawag og written interpretation. Kauban anang midrash. Ang point din na, diba? So kung ato ang tanawon, so ubot pasabot ang Old Testament dili ka scripture alone. Unlike sa faith sa mga Protestante nga scripture alone, walay gitawag tradisyon. So kung sundo nato ang tawag ining kanang nature sa mga believers sa Old Testament, wa kapasar ang mga Protestante. Kaya wa man sila oral tradisyon. Wala po sila gibasen nga Talmud, wala po sila gibasen nga midrash. Ay sir. Ang akong punto ba, ang Judaism na sila written ug napod sa oral. Ang ilang oral tradition mo nang gitawag nga Talmud. Ang interpretation na sa old ug naay mga certain tradition nga dili written, wala nimo mabasa. Written interpretation ng Talmud. Sir, even ang Catholic does not agree with the Talmud kay naa siya mga written na wala mo sibo sa written. So mo na na sila oral. Ang akong pangutana sa Catholic asa man ang oral tradition karon? Wala man ang gisulat unlike sa Talmud. Mao na ang among gitawag og apostolic tradition, the living tradition. Ang kana nga gitawag og tradition mao na ang gi-preserve tempaloy. Mao na ang gi-preserve sa Iglesia Katolika through sa writing sa mga apostolic fathers. And at the same time kanang iyang kasaysayan sa iyahang gitawag og iglesia. Kaya di man na mawala, Goodloy. Di na mawala eh. Ang mga statement, mabataw oral tradition, nga naman ilahang gitawag o gibuhat, gitudlo o ilahang gibuhat. Mo nang gi-record. Nga mo na gibuhat nila tawag ining Apostol Pablo kani adto nga outside the Bible. So ang pinaka sentro nga living tradition kanang misa. Mo na pinaka makitaan nga mao ni ang ginabuhat sa mga apostol sa una. Kanang misa. Yes, asa man nga document sir. What I mean is asa man nga document karon kanang oral tradition nga for example ako gusto ko makahibaw. Dili na oral tradition. Written tradition na. Ano ba? So sabot ang oral tradition sir, hunghong ra na. Hunghong lang na. Living. Gibuhat yun. Ang oral tradition gibuhat yun na. Yung gipasunod mo tayo si Kristo. Desa, mo ba tawag ningon si Kristo, do this in remembrance of me. Wala gingon nga read this. Wala gingon nga read this or tawag ining write this. No. Ang gingon niya, do this. So na ay action. Muna nga ma-interpret ang kasulatan pinaagi sa gibuhat sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga na magkimo man iyang nadawat. Ang instruction lagi sir, oral ra ang pagpasa ana. Unsa man nimo pag-instruct sa next generation? Ay, oral teaching. Teach them good. Wala gingon nga pabasaha sila. Wala eh. Teach them to observe all that I have commanded you. So buti pasabot oral teaching. Walay reading. So walay written document about that oral tradition. Like the Talmud, wala. Kana laging tawag ang mga writing sa mga fathers lagi. Kanang writing sa mga fathers, mga detalye ba unsa gibuhat nila. Wala siya loy. For example, tawag ining
kining the writings of the apostles kining dedake. Kana usa na siya. Sa tawag ining tradition, kanang written interpretation sa tradition. Pagkahuman kanang iso tinibot ko si mo kaganina, katang written sa mga apostolic fathers. Nasa gyapon written, sir. Written interpretation. Pero ang simbahang Katolika nabuhi siya by oral tradition, not written interpretation and written tawag ining tradition. No, nabuhi siya by oral tradition. So karon, diri ko sa tawag ining sa Protestante, asa po nakuha po nila? Naaba sila yung oral tradition, same sa gibuhat sa mga apostol sa una? Wala. Amot lang, makatubag kaloy, naaba. Naaba yung oral tradition ang mga Protestante, mga fundamentalist, na nasunod nila from the apostles, o kung saang basis. Sa akong pagsabot, sir, ang among oral tradition, mo agree gyud ko sa oral tradition, na may oral, daghan man jud oral tradition sa mga Katolik. Mo agree gyud ko sa oral tradition as long as it does not contradict the written tradition. Asa ang basis? Ito problema, sir. Asa ang basis? Kinsa nagsultian ng basis? Sir? Sir, ang basis nato, sir, the only authority we have is only the Bible. Mismo gani ikaw, sir. Unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo, Loy, nga ang Bible is the only authority. Kinsa nagtudlo ana? Sir, namang ko'y nakaistorya nga mga CFD, sir. Mo-agree man sila na only authority. Ayun ako katuan dito sa mga CFD. Diri ko, ako may kaatubang nimo karon. Kinsa nga mga apostol na nudlo nga ang after sa ilaha, ang Bible is the only authority sa atong panahon karon. Kanang kuan, sir, kana laging 2 Timothy 3:16. Basaha ra gud, sir. Mana ba kay Bisaya da, sir? Loy, wala pa man nahitawag anang di pa man na kumpleto ang Biblia ana nga panahon, Loy. Dili pa ba? Di pa na kumpleto, di pa na nimo na matawag nga Biblia na kay si San Pablo nag-refer na, nagkaoy kita ganina, refer na sa Old Testament. So kung ingon anang imong understanding, way labot ang New Testament. Ay sir. Nito man ka nga inspired word apilang sa Timothy. Ayaw ko tawag ining i-question sa kong faith. Ayaw ko i-question. Ang akong question karon kining inyong faith. Kaya nagkasinabot naman sa mong faith ganina nga naa may oral tradition. Naa may written interpretation sa tradition. Ang question din na karon kanang inyong faith. Ang faith ninyo nga tawag ining the Bible is the sole authority. O asa na mabasa? O kinsa nagtudlo ana nga that the Bible is the sole authority sa tong faith. Mao lagi niya akong punto, sir. Sa 2 Timothy 3:16, written si Ja, wala pa makumpleto ang tibok Biblia. But the Holy Spirit as an inspiration sa pagsulat ana, nasayod na siya sa unahan that the books of San Pablo nga mga letters ni Ja will become part of the Bible. Karon opinion mo na. No. Yeah, opinion. Di ba? Ang point mo din is ang gusto mo na puloy mang Loy. Ang gusto mo na puloy kanang ebidensya ba? Imuhan ng opinion, respetuhon ko na. So, unsay imuhang basis? Oh, sige daw, sige. So, ang Holy Spirit nga omnipresent, nasayod siya that kanang 2 Timothy will become part of the Bible. Karon ang punto ba, kung kana mo ay logic nimo, dili na nato ma-quote ang mga New Testament kay pagkasulat ni San Pablo sa 2 Timothy 3:16 wala pa siya ma-compile. So meaning ang books ni San Pablo dili nimo kasaligan because pag write niya na is ang ning refer pa siya sa Old Testament. Ang sulti ni San Pablo that the scriptures are God-breathed. Ang termino gigamit na is the scriptures are God-breathed, useful or helpful for the equipping of the people for the good works. Loy. Remember, Loy. Asang magutong imo pangutana, sir, unsay basihan. Kadalan Loy, ha? Kung mingong ka nga ang 2 Timothy chapter 3 verse 16 imuha ng iratsada na tanan, nahulog nga ang Espiritu Santo supak sa kasaysayan. Siya nag-create sa kasaysayan, siya ra pay musupak.
O niya, imposible nga gitagaan niya og pamulong si San Pablo nga sukwahi sa realidad nga iyang gustong isulti. Kung imong iatras na sa 15, nasayod ka sa imong pagkabata pa. Di ba? 2 Timothy chapter 3 verse 15. Nagabasa ka na ni anang maong kasulatan. Subuti pasabot, nag-refer si San Pablo kanang sa verse 16, ang iyang gi-refer ana kanang kasulatan sa verse 15 nga gibasa ni Timoteo sukad pas pagkabata. Subuti pasabot, dili pa included ang New Testament. At that time, di pa included. Nga naman kay dili man, kung sa kuwan pa ba, amaw din ang Espiritu Santo din nga maingon sa nga, i-include na din na ang tawag nga gibasa na ganun gikas pagkabata. Kung imo ang iatras sa 15, iatras sa 15. Iatras ko ng 15 kaya para makita na ba masabta na to ng pag-abot sa 16 ba kung kanang kasulatan na asa na referring. Karon, sir, kung sunto na to ang inyong tawag ining argumento, mahulog nga walay labot ang New Testament. Mo bitaw nga pag-abot sa simbahang Katolika, giklaro niya nga kini nga mga writings sa mga apostol apil pa sa tawag nila San Mateo, inspired ni. Bisag wala na apil dito sa gisulti sir, ni San Pablo sa Timoteo. Sige. So sir, ang ako lang ipa-confirm nimo sir. So ang sulat ni San Pablo nga 2 Timothy 3:16 that the scriptures are God-breathed, meaning God-breathed, useful siya in correction of the Christians, walay labot ang New Testament kay Old Testament. Literally, yes. Literally, yes. Nga naman, dili man bakakon gud San Pablo. Basahon na to, ha? So wala sila so ang Holy Spirit wala makita sa future, sir. Dili question do nakakita bang Espiritu Santo. Remember nga ang Espiritu Santo gitagaan nagtamang pamulong San Pablo nga makasabot ang mga tawo nga gitawag nagbasa. Mo biton ingon ko, kung dili mo motuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, langkatan ninyo ng New Testament. Ang simbang Katoliko minamulong ana. Dili man nimo mabasa ni Trapulitas Biblia. Basahon na to, ha. Ato ang iatra sa 15. 15. At ato sabton loy para masabtan ko ni muloy ba. 14 na lang. Apan ikaw magpadayon kaniha sa mga butang nga imong nahikatunan, ha? Sa mga butang nga imong nahikatunan, past tense na. Og imong ginatuuhan pag-ayo sanglit ikaw nahibaluman kung kinsa ang imong nahikatunan niini. Og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaang kasulatan. Si Saint San Pablo aning nga panahon, wa man sa magtuo nga iapil ang iyang writing sa balaang kasulatan. Wa man sa magtuo na. Wala faith San Pablo nga iapil iyang writings. Only the church. Only sa dili simbahang Katolika nga niingon nga apil na ka San Pablo. So kung di mo motuo sa Iglesia Katolika ang may tabuan na, langkaton ninyo ng New Testament. Okay, atong ipadayon. Okay. So kad sa iyong pagkabata ikaw nakasabot sa balaang kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Jesucristo. So magpulos lang tong Old Testament scriptures kung naatay pagtuo kang Kristo. Wag ingon nga tawag ining kuan mag-apil pa ta og pila ka libro, wala. Silent mo pag-abot sa 16 ang tibuok nga kasulatan kinakatunan ni Timoteo nga existido na ana nga panahon. So buti pasabot dili mo sumpaki ang Espiritu Santo ana sa iyong kagalingon. Ngano man kay siya may nagbuhat sa kasaysayan gud. So kung kana imo pangunahon na nga future tense mo ni mao na mabuto kay literally yes. Wala labot pang New Testament. At that time, wala pa nasulat ang Bagong Testamento. Wala pa mo bitaw oral teachings ang tawag ining gitudlo. So ang question nila karon, sige, ang 2 Timothy chapter 3 verse 10 literally that refers to the Old Testament. Ang question kanang New Testament. Kinsa nagtudlo ninyo nga ang New Testament 27 ka libro? Kinsa na pud na? Wala makita niyo ano sa inyo. Sige. Yes, sir. Ang Old Testament is God-breathed. Ang New Testament, unsa mo na siya, sir? Ay, sa pagtuon na mo, sa mga Katoliko, written word of God, even ang Old Testament. Mo nang pagtuon Katoliko niya. Di mamutuos Katoliko. Mo na di kayo sa Katoliko. Niya di mamutuos Katoliko. O kamoy mo provide og ebidensya sa inyong pagtuo. Dili kami. Mo ni point ako, Loy. Magkasinabot lang ta kung pareha ta gituuhan. Mo ni point ako magkasinabot ta kung pareha gituuhan, pero kung di ta pareha gituuhan, di kita matawag ini magkasinabot. So kung i-question ko nimo sa ako ang gitawag og faith, subay sa tudlo sa Iglesia Katolika, dili question ang pagka-written word of God sa Old and New Testament kay mo na gitudlo sa Iglesia Katolika. Ang question nila karon kanang inyong faith. Kay di man mo sa Iglesia Katolika, kinsa nagtudlo inyong Espiritu Santo nga naay Bagong Testamento 27 ka libro nga tawag inyong tuuhan nato mga Kristiyano.
Kinsa man? Mo ni point na ko eh. Dili question. Sa mo, dili nimo pwede i-question sa kuha kung nituo ba ko sa Biblia. Kay mo na yung pagtuo. Ang question nila ang kamo. Sir, tinuod na tong imong gingon sir nga wala mo sa to dili jud ta magkasinabot tungod Katoliko nga pagtuo ug Protestante nga pagtuo. Pero even before the canonization nga imong giagrihan sa mga Catholic nga declaration nga mao ni list, the early Christians ning gamit na nga mga books. Ang gibuhat sa mga Catholic, mga councils, ang gibuhat sa Catholic councils, they just confirm. Pero ang tinuod, sir, the early Christians, creed man ni sir, kanang ang nahitabuan ni gi-memorize, girit. O dili naman nato mahagilap gani ang original manuscripts, ang atong na dawat na gani kay mga copy na lang. Copy na lang. Wa na ang original. Pero the first Christians, the early Christians ning gamit na niining mga libruha karon ang gibuhat sa mga council gi-declare nila. Wa jud ko problema sir bisan pag di mo tuo sa inyong Catholic, wa jud ko problema as long as ang first Christians, the early Christians ning gamit na ani nga mga libro. Kinsa pinagsulti nimo ana? Loy. Kinsa pinagsulti nimo ana? Nga ang early Christians ni gamit na ana nga mga libro. History, sir. Biblia lang ta. Di ay lang atong history kay di mo mutuo gyapon ana. Kay kung mutuo kag history, implied na gidawat niya Iglesia Katolika gitukod ni Kristo. Dili ko sa Biblia. Kinsa nagtudlo ninyo kanang mga writings ni San Pablo, ni San Pedro, ni problema. Sige kung mudawat mo ang history magudloy. Loy. Tempaloy. Kung wala kay problema sa history magudloy, ang mahitabo magudloy na implied ni gidawat ni Iglesia Katolika, Iglesia gitukod ni Kristo. Ang problema diyan ano wa kanhi pasakop ana kung nito kag kasaysayan. Sir, ang nagtuod ay ka nga ang Catholic ray may history, walay independent history mo confirm sa Catholic history. Ano din tawag kanang kasi independent. No. Sorry, what I mean is ano din tawag ining mga ano daw? Independent historians gawa sa Catholic historians nga mo confirm how true the Catholic history is. No, dili. Kadaghang mga independent historians nga dili publisher nga mga Katoliko nga nag-confirm nga Iglesia Katolika gitugod Kristo. Ano man ang iba? May reason na sir. Unsa may ang reason nga dili mo tuwa na sir? Unsa may reason nga dili mo tuwa na sir? Kay wa pa ka nagkatoliko ron. Muna wa ka mo tuo. Dili ba pwede nga part lang akong gituuhan sa Catholic? Nga wala dili ko Katoliko? 1 minus 1 0 1 plus 1 minus 1 0 gihapon. Diba? Kung ito ka ano niya, isa wa po katawag nito, zero gyapon ka. Bagsag. Bagsag gyapon ka. Ang gusto nako makapasar ka ba? Mo na gusto nako makapasar ka ba? Ang point ni Loy, ang point ni magud nako, dili half truth ang atuang tuuhan. Kay kung mutuo ka kasaysayan, implied na gidawat ng Iglesia Katolika ang gitukod ni Kristo. Ang imo lang rason dapat na independent body of historians nga mag-provide nga kadaghang independent historians. Encyclopedia Britannica, Encyclopedia Americana, daghan kayo Grolier. Daghan kayo even nga mga tawag ini mga local historians. Imposible po lang magsulat na sila ipasubay na silang faith. Ma-question na ilang credibility. Di ba? Mga historian do, di na ka matawag historian kung tawag ana nagsubay lang kasi imuhang faith. No. Nagsubay sila sa mga ebidensya. So kung mutuo ka kasaysayan, implied na ang gidawat nimo ang Iglesia Katolika ang gitukod ni Kristo. Kay mutuo ka naman nga ang simbang Katoliko may nag-declare ana. So unsay authority ana, simbang Katolika gikan kang Kristo. Di man na pwede mo declare ang simbang Katolika nga dili base sa autoridad ni Kristo. Mo na kung point Loy. At least inahinin ka sabot Loy. Sir, diba? Daghang salamat sir, sir. Sige. Thank you kay. Thank you. Salamat kay sa pagbisita Loy. Sunod na po. Okay, so thank you kay Loy ha. Thank you sa pagbisita. So tanawa, di ba? Nindot kayo ang tawag ng discussion. Ano man kay punto per punto ba kung baga. Dili pwede i-question ang faith sa Romano Katoliko concerning the Bible. Man ato pagtuo that the Bible is written word of God. Muna ato ang faith eh. Ang question lang din ha,
kanang inyuhang faith asa gikan. Kumingon mo nga why problema sa kasaysayan, so implied gidawat ni Iglesia Katolik ang gitukod ni Kristo. So kung gidawat ano ninyo, ano sa pa inyo gipaabot des gawas, panulod na mo. Di ba? Panulod na mo. Sa pa may inyuhang tawag anang gipaabot. Nga nidawat naman mo sa kasaysayan. So therefore, wala na katarungan. Nga magpabilin pa mo nga naa diha sa gawas, ikabaro naman mo nga ang Iglesia Katolika at Apostolika Romana gitukod ni Kristo. Unya ano sa pa may rason nga magpabilin mo diha sa gawas? So mao na nga tawag anang makita na to ba kung ato ang i-trace ang nakasulat sa balaang kasulatan wa gyoy dag-anan ang sibisan kinsa nga musupak sa Iglesia Katolika. Nga naman kasaysayan, iyahang gitawag og tradisyon, tanan naa sa Iglesia Katolika, wala sa ubang mga sekta. Mana kining mga ni adinhi mga sir, mga ma'am, nga tawag ining napay pagduha-duha sa Iglesia Katolika, hinahinay na magbalhin. Ngano man kay kanang inyong pundok wa gyud mo makuha din ng kaluwasan. Ngano man kay puro lang opinion ba? Mana irespeto na ko inyong opinion. Pero dili pwede nga ikompromiso nako ang tawag ining kamatuoran. Mao man ni kamatuoran. Si Kristo, sumapa ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. So, basta natas kamatuuran, naada kang Ginoong Jesucristo. Mao man ni kamatuuran, Iglesia Katolika, gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika, siya nag-provide. Og mga libro. Nibitaw nga, kung basihan ang Septuagint version, dili pa man na siya officially canonized. Sa tawag ini nga panahon, wala pa'y official canonical declaration concerning sa list of books before ang 90 AD. Wala pa. Diha lang nahitabo nga tawag ining na declaration pagka 90 AD pinaagi ni Ben Joseph Akiba. Ug even ang mga Protestant scholars miuyon ana nga kanang canonical numbers nga gisunod sa mga Protestante mauna ang gikan kang Ben Joseph Akiba nga kalaban kaniya mga Kristiyanos. Mauna. So mo na kung giingon mga sir, mo na kung giingon basta supako lang kamaturan, di gyud ka gitawag og makabarog.